Ayaw, di. Pataas, ra, di. Maulit ko. Bracelet. So, what's up mga ka-idol? So, another day, another adventure na punta karon. Ug kauban nato karon si Jitli. Yara, si Jitli. Si Meloya ko karon. Kay tungod ni sa kainit sa panahon. Ay. Kauban nato karon si Bisaya Mukbang. Paki-follow ko sa iyang page, Bisaya Mukbang. Ug kauban nato karon si Boy Kiyud. Boy Kiyud today mo Sayod. What's up mga madlang people? Abi na ko. Nami karon diri sa Pagalungan River kay manikop na sadmi. Basta panikop na ganing hisgutan. Syempre na napud aning kasapaan. Lisod fog sa buntod ta manikop nga wala may tubig didto. Makaingon gid ko grabe kanindot ning kasubaan diri. Gawa sa malibre tag sudan. Ma-enjoy pag inimong katsada og kanindot sa nature. Niingon na ganig tsada, nindot pag yun. Hostesya be, hostesya. Sa tanang kameraman ako yung pinaka-nindot mo kuhag video. Wala man sa nagpa-feeling pero mauning pinaka-the best shoot sa tanan. Ang video nga under the salawal. So guys, tigdala ra gid tag sudlanan. So wala pa gid tay kuha karon kay pitos pa kayong panahon. Kay tungod sa kainit sa panahon ang mga isda, mga ulang, kayumang, mga tulog pa. Og mao ni siya moy ang model. Model libereg to ba or unsa pa na diha? Subok na ang pasensya sa mga babaeng ade. Wow, ang laki! Okay. Nakakuha na atong Wilkins Pure. Og subok. Nasubukan na nato ang Wilkins Pure. Umari siyang gitawag sa mamoy nga hagimit. Kasagaran mao ni siyang kanon sa langgam. Pero doon na po'y nagingon nga pwede daw ni makaon sa tao. Pero syempre kay wala man ta kahibalo o makaon bagid na siya dili. Ato sa nang labyan diha. Kay basi magtilaw-tilaw ta anang hagimita. Ma 50-50 unya atong kinabuhi diretsa. Uy! Bitaw pa dayon ta sa atong pagpanikop dirang dapita. Kay murag isa pa gid ang saad sa atong sudlanan. Unya kinahanglan pa nato dugangan kay bitin pug kaning isa ra. Sa tilaok ra na taman sa kuwaoy. Dire na day nakita ni Bisaya Mukbang ang hulos sa halas. Siyempre halas na good na. Si kupon oy. Murag wa may gikahadlukan. So guys, nahihulos tangkig. So mag-expect nga na tangkig. Makaingon gid ko usahay nga murag nabuang naman siguro ko aning pag-vlog. Bisag mura nagipatol ang naong ay for dago pa rin. Uy! At least dual purpose na itong himo diri. Gawa sa nakasudan pataaw na pagitay na himong content. Basta gani ani nang naong sa manikupay. Nga murag nagsagol ng kalipay dag kagulanan. Kalipay kay naikuhaw ni kagulanan kay nawalang lisensya. Uy, unsi connection. Diri na din ako ni boss ang shrimp. Nakasimit sa mato. Bayutan ang kabadong. Masula na. Okay, nalabyan naman po nato ning pako diri nga side. Syempre kutloon na lang po nato na diha. Kay lami kayo na butang ag suka or adobohon ba ka ha? Kamo rigod bahala kung unsay pinaka the best recipe ninyo diha. Kay basin ganahan mog sugbahon ninyo ni. Ug kana akong buseng marag naingna na lang na nga sundalo nga wala nakapasar sa training. Makapinandayog na nga perting gapuha. Wa na asa ka siya nabikilani. Diring tungura nakahikap si Bisaya Mukbang o kasili. Ang tawagan na sa uban igat. Dili tong sa divisorya nga igat ha. Tangkig lahi tong kasili ha. Tangkig niya dako kayo murag bukton. Ay kana ya. Wa di manong nga. Tangkig. Ako may sikap ya. Giro nyo. Sikip na nyo. Ha? Dako ano oy. Perting dako agi day sa halas. Pares ka dako sa bukton. Bukton sa bagong natawo. Boy Mukbang. Guys, Guys, napay kasili ha. nakuha ni Boy Mukbang guys oh. Dili. Ganana rin. Ay sade ka lain kayo. Be, pataas ra de be, pataas. Ay, be, pataas ra de. Maulit ko. Bracelet. Ayo bangil ni gayo.